walay bisan kinsang bantugang magpipinta sa larawan. Ang makahimo pagpinta nga kinatibuk-an ug makatagbaw sa unang kalikupan nga gilalik sa mga gamhanang kamot sa makagagahom. Walay bisan kinsa nga musikero ang makakumpuso og awit, labaw pa sa kuro sa mga kalanggaman sa usa ka kanhi paraiso. Diin ang mga dahon sa ilang pagpangatagak gikan sa daghang mga kahoy, ang pagpilik-pilik paubos, nagatagik usab og awit sa kabugnaw nga matapos sa dughan sa malipayon nga inhang yuta. Ug walay tawo nga giuhaw ug masulub-on nga dili hapo-hapon ang dughan sa walay pagkahurot nga mabugnaw ug makatagbaw nga tubig gikan sa usa ka manginghatagong tinubdan. Apan ang pagkatampalasan walay pagunahuna sa umaabot ug pagkahangol sa bahandi sa tawo, nakaguba sa gihisgutan nga kaanyag. Haduol na ang dili makapugngang panahon nga ang atong mga anak ug mga apo makasaksi nga masulub-on sa katapusan na lang nga kahoy nga putlonon, sa katapusan nga layang dahon nga matagak, sa katapusang isda nga makuha sa dagat o sa katapusang sapa nga nahiluan sa mga hugaw sa industriya. O kitang tanan, anha pa makamatngon nga ang kwarta di ay dili makaon. Ang Center for Agricultural Productivity, Environmental Care, and Countryside Industrialization KONCAPICSI. Modalit kaninyo ni ining usa ka takna nga programa nga atong giuluhan, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. O Diyos, pinakalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan, ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan, ug mga kanasuran. Pagagiyahi kami sa among pagbugtaw, ug pagkaon, ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuunang katawhan. Hatagi kami og kusog, nga unta kami, dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami ka namo ang imong kaalam, aron kami makahimo og bag-ong mga pamaagi, pagpadaghan sa ani, gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami og ulan, aron motubo ang among mga tanong. Hatagi kami og bidlisiw sa adlaw, aron mubuklad ang mga kabulakan. Ug hatagi kami og maanindot nga mga kapanganuran, aron kami makaani ug makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan, gikan sa makaguba nga mga bagyo, ug panalipdi sila gikan sa mga lagiting nga mga kainit. Sa amo na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi, ug musugod na usab kami sa among pagdulho. Hinaot unta nga kami mopahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, among natanom ang mga liso, aron mabuhi ang mga musunod nga mga kaliwatan. Himua nga kami mupahulay, nga nasayod, nga kami nakaatiman, ug nakapangga sa bahandi sa inahang yuta, agi ug pasalamat ngadto sa among mahigugmaong Dios, ang among magahatag og giya.
Ug kun ang among panahon sa kalibutan natapos na, tughuti kami nga makig-uban sa bulan ug mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami ug pagtugot, pagpanambo ug mutan-aw paubos aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuuron, nangaliya alang sa mga tawo nga among gihigugma. Tuguti kami nga makatagamtam og langit diha sa palad sa imong kamot. Ug kami nasayod nga kami nakahimo pagtabang sa among mga silingan. Kansang mga panagway, mao ang matuod nga silaw sa larawan sa Dios. In the heart of our land, where the rivers flow, Molify stands strong, with a mission to grow. With hearts of gold, we lead with care. For the people we serve, our love we share. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Through the sacred tenets, we find our way. In the light of truth, we shall not sway. Fairness and justice, equality for all. In the spirit of unity, we heed the call. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Peaceful protection we give with grace. In every heart we find a sacred place. Families we uplift, their lives we defend. As responsible citizens, on us they depend. From the mountains high to the valleys deep, our mission of love we proudly keep. For the sick and the oppressed, we take a stand. Molify's touch felt across the land. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. In the spirit of the Datu, we lead with might. Guided by love in the darkest night. Molify forever, in our hearts you'll stay. A beacon of hope, showing the way. Maayong adlaw ka natong tanan. Aniya na pod kita ning laay natong hugna sa ato ang programa ang mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. Ang atong paghahisgutan karon mao ang epektibo nga kiniya sa usa ka maayong leader. Una, dapat ang leader may bisyon o estratehikong paghunahuna. Usa nini mo ning klaro nga bisyon. Ang mga leader nga adunay klarong bisyon alang sa umaabot ug makahatag nini sa paagi nga maka-inspire sa uban. Nasayod sila kung asa sila gusto nga moadto ug makapaambit sa ilang direksyon sa epektibong paagi.
Ang usa ka leader dapat napoy estrategikong paghunahuna. So, ang mga leader makahimo sa paghunahuna o estratehikong paagi sa pag-una sa mga hagit ug mga oportunidad. Makahimo sila og mga plano o makahimo sa og desisyon na nakahiuyon sa ilang bisyon og long-term nga mga tumong. Dapat ang usa ka leader magpaka-adaptable. Ang mga maayong leader adaptable ug maka-adjust sa ilang mga plano ug estratehiya samtang nagbag-o ang mga sitwasyon. Flexible sila ug bukas sa mga bag-ong ideya. Ikaduha nga kiniya dapat nga naaso sa ka leader mao kining maayo siya sa komunikasyon or interpersonal nga mga kahanas. Epektibong komunikasyon ang mga leader maayo nga mo komunikator sa mga makapahayag sa ilang mensahe sa klaro ug concise nga paagi ngadto sa uban. Maminaw sila sa og aktibo mohatag sa feedback ug magtukod og pagsalig pinaagi sa bukas nga matinud-anon nga komunikasyon. Emotional sad ang mga leader nga adunay emotional, intelihente siya, nasabtan nila ang ilang mga kaugalingon nga emosyon og mga emosyon sa uban. Maka-emphasize sila, magtukod og mga relasyon og magkamanid sa mga panagbangi sa epektibong paagi. Ang mga leader nagpalambo og kolaboratibong palibot diin ang mga tanang mobati og mga bilidhon nga gipangandoy. Nagdasig sila sa pagtinabangay o nagtukod og lig-on nga mga relasyon sa ilang membro sa team. Ikatulo, ang integridad og etiko nga paggawi. Ang mga leader naglihok uban sa integridad, nagsunod sa mga ethical nga prinsipyo ug mga bili. Matinud-anon, masaligan og responsable sila sa ilang mga buhat. Ang mga leader nagtratar sa tanan nga patas bisan unsa pa man ang ilang background o posisyon. Naghimo sila og kultura sa pagtahod o pag-apil. Ang mga leader accountable sa ilang mga desisyon o aksyon. Nag-angkon sila og responsibilidad sa mga sayop og nagkat-on gikan niini. Ang ikaupat mao ang motibasyon o inspirasyon. Ang mga leader adunay positibong panglantaw nga maka-inspire sa uban. Nagtuo sila sa potensyal sa ilang team nga nagdasig kanila o pangandoy sa kahusayan. Ang mga leader nag-empower sa ilang mga membro sa team pinaagi sa paghatag kanila og responsibilidad og otonomiya. Nagdasig sila sad sa inisyatiba og naghatag og mga oportunidad alang sa pagtubo sa pag-uswag. Ang mga leader nag-ila og nagpasalamat sa mga kontribusyon sa ilang mga membro sa team. Naghatag sila og positibong feedback og nagsaulog sa mga kalampusan. Ang ikalima mao ang pagkat-on o pagtubo. Ang mga leader mga lifelong learner nga nagkanunay nga nagtinguha sa pag-uswag sa ilang mga kahanas og kahibalo. Bukas sila sa bag-ong ideya og mga pananaw. Ang mga leader adunay growth mindset, nagtuo nga mahimo silang mga magpadayon sa pagkat-on og pag-uswag. Nagdasig sila sa ilang mga membro sa team nga buhaton ang sama. Ang mga leader adaptable og resilient, makahimo sa pag-agi sa mga hagit og mga pagkapakyas. Nagkaton sila gikan sa ilang mga sayop o gigamit kini aron motubo. Hinumdumi ang epektibong pamumuno usa ka biyahe, dili usa ka destinasyon. Ang mga maayong leader kanunay nga nagtinguha sa pagpausag sa ilang mga kahanas o pagpalambo sa ilang mga kinaiya. So mga higala mo kini ang dapat nga usa ka kiniya sa maayong leader nato. In days gone by, the earth was lush and green. But humans forgot what the earth had been.
They took and they tore without a second glance. The balance was broken by a careless dance. But we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Datus by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. We saw the world changing, the forests burned, the rivers polluted as lessons weren't learned. But in our hearts we knew the call to change our mindset, to save it all, our pride. So we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Datus by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Doctors of the earth, we stand as one. Roger, Datus by and nice, our work's never done. We teach and we guide with knowledge in hand, to leave a legacy to protect this land. We tell the world it's time to change, to hand over the earth, not rearrange. To future generations, we'll pass the key to a world restored, to live wild and free. Yes, we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Datus by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Together we rise with knowledge and might, for the earth's future will stand and fight. Mollify unites with a purpose grand, to heal the earth and take a stand.